Archdiocese of Cebu imbestigar sa giingong pagsayaw sa imahe ni Senyor Santo Nino sa lungsod sa Barilli. Simbahan adunay pahimangno sa mga magtotoo. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipadayag ni Archbishop si Palma nga ilang susihon ang panghitabo karon sa lungsod sa Barilli diin giingong misayaw ang imahin ni Senyor Santo Nino. Kini say gayon nga makadawat na sila og report gikan sa parokya diin nahisakop ang barangay Patupat. Normally, if it reaches our office, we send in people to investigate. But otherwise, kung waman, we'll let it as it is lang muna. Dili una siya mo komento sa giingong dancing Santo Nino apan dunay mensahe ang Arsobispo. The Santo Nino is here in our midst, and it is He who loves us, whether He dances as you claim or not. Samtang ang rektor sa Basilica del Santo Nino mipaambit nga dili na kini bag-ong panghitabo sanglit aduna na isusamang insidente sa ubang party sa nasod. Suma sa pare nga kinahanglang susihon pagmaayo ayha mo tuo sa mga panghitabo nga giisip sa uban nga milagro. Becomes a miracles before guna siya i-declare sa simbahan, grabe guna siya magian. Rigorous testing guna. Alan Domingo, Balitang Bisdak.